Joining the top 16, we have Miss Misamis Oriental. Dakong garbo ug honor ang gidala sa pambato sa Misamis Oriental na si Miss Caroline Veronilla human lakip sa mipasok sa top 16 sa bag-uhay lang natapos nga koronasyon sa prestihiyosong kompetisyon nga mao ang Miss Universe Philippines 2020. Sa kapin 40 ka mga kandidata nga naggikan sa laing-laing probinsya sa syudad sa tibuok Pilipinas ang pagkapili sa panel of judges kang Caroline Veronilla ngadto sa top 16 finalists dako kaayo nga garbo ug kalampusan sa tibuok lalawigan sa Misamis Oriental. Si Veronilla nga mapasigarbohon sa Misamis Oriental kanunay nga nalakip sa mga top picks sa mga ilado nga pageant-related websites ug pages ug atol sa final night sa kompetisyon, gipamatud-an niini iyang karisma ug abilidad human lakip sa natawag sa top 16 sa MUPH pageant. Napamatud-an sab iyang kaintelihente tungod sa gipakita niini kamaayo sa pagtubag sa pangutana. Throughout this journey, you have discovered that you are a phenomenal woman who is conditioned for greater. How can you create a positive and lasting impact to the world around you? Time starts now. I have always believed in the power of storytelling. I believe that we can be greater during this time when we share stories that inspires, that empowers, and encourages. Because when we share stories, we know better. And when we know better, we do better. And by that, we become greater. Thank you so much. Gipakita usab ni Veronilla ang kaanyag sa mga Misamis nun diha sa swimsuit ug evening gown competition kung asa gisulog niini ang disenyo sa local designer nga si Juniel Doring. Sa iyang bahin, gibutyag ni Attorney Jeffrey Saclot, ang Provincial Tourism Officer sa Misamis Oriental, nga gawa sa maayong performance ni Caroline sa competition, nahimo kining perfect nga ambassadress sa probinsya, gumikan sa walay puas nga pagpromotar niini sa mga tourist attraction sa lalawigan, labi na ang iyang suroy sa Miss Or campaign. Kadaugan na nga makonsidera ni Caroline nga mosulod sa Final 16 ug walay pagbasol nga gibati taliwala nga pakyas nga naangkon ang corona og titulo sa MUPH ug iyang gipaabot nga gihimo ni ang tanan nga kutob sa iyang nahimo ug lakip niini ang paghatag garbo sa lalawigan. Labihan ka mapasalamaton ang pangagamhanan sa Misamis Oriental sa pagpanguna ni Governor Bambi Imano ngadto kang Caroline sa pagpadayag ug pagpakita niini nga isip usa ka ehemplo nga ang mga babaeng Misamis non maanyag, intelihente, disiplinado ug labaw sa tanan phenomenal. Ako si Lambo Gian Elbambo alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.